everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Salamat. Kanatambalan na kinako akong kauaw. Oh, usa ka to kalit kami lupada. Si Ryan. Ryan! Ryan, hain ka! May kalit kami lupad! Oh, uwag! Musod ko pagbalik sa kong kwarto. Ryan! Oh, abli mo na iyang kwarto. Ryan! Mulili ka ko. Ug naa siya. Sutihan ko sa nga may nakita kong usa ka uwak. Husto. Lilion ako. Ug unya, ug naa siya. Ako siyang sultihan. Ryan! May mihikap sa kong apaka. Eden? Ryan! Wa ka diay sa imong kwarto. Kuan, may nakita ko sa gawas. Wa magod na sira di ang bintana. Ug ang ako nakita, may uwak kami lupad diha sa gawas. Basin mo pananaw mo lang to. Dili, di ko katupanan-aw. Sige na. Balik na lang sa imong kwarto. Katuog na. Dili maayong maago ka. Mihugo ka ba, oh? Dili maayo nga ma-dispute ang among prinsesa. Unsa? Misulti ka nga, prinsesa? Misulti ka nga, dili maayo nga ma-dispute ang among prinsesa. Giduka ka na gyud, Eden. Sige na. Sud na si mong kwarto. Sige. Good night. Musud lang po ko sa akong kwarto. Kadlaw na. Alas 4 na sa akong relo. Di na lang ko matuog sa pagbalik. Ako na lang tingali ang magluto. Muadto ko sa kusina. Tanaw na ko kung say angay na akong maluto dito. Di ko magpasenyorita din eh. Lahi sa una nga doon ako'y katabang. Manghipos day una ko ining akong gigamit sa pagkita. Pilon ko ang hapol. Kakaraan na sabi ng ilang kurtina, oy. Ngilad pagkit ka kolor. Mga itom. Malimbaot man sa mga kong palhipo ka nga nagtanaw. Tangtangon ko gani ning niya sa kong uwan, be. Ug isunod ko ang ubang mga kortina. Labahan ko niya ni. Hapit na matangtang. Natangtang na. Oh. Pultahan. Pultahan. Likod ni ining kortina. Abi. Unsa man kay naa sa sud ni? Gusto. Suwayan lang ako sa pagsud. Basin og bodyguard ni dinhi. Limpyo man. Mopadayon ko. Kwarto kini ni Ryan. Oh, may lungon. May lungon. Kikulapaan ko. Kinsa man ka kinigila sa suod sa lungon. Akong tungawan. Ginoo
Diyan ako. Ganong siya man ang akong nakita. Ganong siya man ang naasasod sa lugod. Si Ryan ang naasod sa lugod. Kinsa man ding mga tawanan ang angay kong salikan. Nga pulos man mga ongo ang tao din eh. Oh, tugtog sa piano. Noy? Noy Lugoy? Noy? May isugo ka ba, Eden? Pero ganong sayo man kang nagtugtog ni anang piano? Kahibaw kang mo piano? Ayaw pagsaba, kay makamata siya. Oh, kinsa? Kinsa ang makamata, Noy Lugoy? Noy? Wa siya maminaw na ko. Nagpadayo lagi hapon siya sa pagtugtog sa piano. Gibati mo gid kong kakulpa sa kong nakita. Nganong naaman dito si Ryan sa lungon. Mauna silang tanan, Iska. Kasayo ba ni mong gipaan ni Heo eh? Sayo kong ipakaon kanila ang atong ipatakot, Tikoy. Patakdan mo na sila karong buntaga. Sila ang unang hugna. Ikaduhang hugna ug ikatulong hugna nga imong gitambalan, di ba? Anam-anamon ko sila sa pagpatakot, Tikoy. Misalig na sila pag-ayo na ako. Unya, ug makabantay sila nga doon na sila gibati. Nga mag-luya-luya na sila tungod sa imong ipakaon kanila. Kung sa'y buot mong ipasabot. Adto sila mo duol adtong batanong lalaki kay magpatambal. Dili sila mo duol ni Ryan. Misalig na sila pag-ayo na ako. O kung magkinaunsa, ari gyapon sila duol na ako, Tikoy. Tungod kay wa na sila'y salig ni Ryan. Bright. Mautuod. Panglingkod una kamo. Kay hapit na maluto ang atong pamahaw. Mamahaw una kita. Una ta magmisa. Wa pa gyud siya mahunong sa pagtugtog sa piano. Taod-taod na siya nagpatukar sa piano. Ingon sa mga laing man o kinaiya ang mga tao din nakaiya naman unta ko ni Ryan o Ninoy Lugoy. Si Alia. Wa ko nakakita niya. Mihunong na siya sa pagpatukar sa piano. Pangutanan ko si Ninoy Lugoy. Nganong naa si Ryan sa lungon. Noy Lugoy? Noy? May pangutana ko nimo. Eden? Ryan? Ganina, dito ka sa... Manayaw ta. Nindot kayo ang kitugtog ni Lugoy. Ha? Dali. Iyang gikunita ng akong kamot. Ug ang pikas niyang kamot. Naasa kong likod kabahin. Manayaw ta. Kikakus ko niya. Ug iya kong gisayaw. Mitutok siya na ako. May gihunahunag ta? May gikabalaan ka ba? Kuan, kining... Wa man. Gusto ko pusandig ka sa kutukan.
Samtang nanayot ang duha, Eden. Sige na. Sige na. Oo. Oo. Maawang kay imong gusto. Sige. Wa ko makabatsyag sa pinitik sa kasing-kasing ni Ryan. Kana. Naibaw ka ba? Nga nakagusto ko nimo. Unsa? Pero dili mahimong maako ka. Tuwid kay may tag-iyak ka na. Og lisod banggaon, ang nakapanag-iyak ka niyo. Wa ko makasabot nimo, Ryan. Lisod sabto ng ako ni Panolti. Oh, sa ibabaw nga bahin, may mga bildo nga gipang design sa kisame. Maklaro na ako nga nisayaw ko kauban ni. Oh, yun na ba? Ako lang ang nakita ko nga nisayaw. Wa ko'y Paris. Pero si Ryan kining ako kikasayaw. Eden, Mo, pahaway lang una ko. Gibati ko kakapoy. sige. Sige. Balik sa imong kwarto. Og pahuway una. Ipatawag unya tika og kung makaluto na si Lugoy sa imong pagkaon. Di ko makatuo sa akong nakita. Patay na si Ryan. Nakita ko siya sa suod sa lugod. Ginuo ko. Sinoy Lugoy og si Ryan. Mga patay na kyut kaha sila. Og nabuhi kini pinaagi sa dautan. Nakita ko sa kawas nga hayag na. Naplihan ko na kamay ang pultaning ako kwarto. Uway tao sa sala. Mugawas ko. O makahigayon ko. Ako kining biya ang dapita. Dili ko makasalig ni Ryan o ni Noy Lugoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.